Salamat kayo. Aduna gayoy mga butang nga bisan unsaon nimo giskapo. Apan gikatakda gayod alang kanimo og dili makalikay niini. Kini ang istorya sa usa ka tawo gikan sa Kansas City sa Amerika. Kundi talagsaon kini nga panghitabo. O padayong naghatag o nagkatag sa internet gumikan kay gituyo nini. Nga manulis o ipapresyo ang iyang kaugalingon aron lamang makaikya sa iyang asawa. Naila ang lalaki nga si Lawrence John Rippol. 70 anyos niyadtong panahon na. Itulis ni Lawrence ang usa ka bangko pinagi sa pagsulat sa papel o mga pulong nga dunay ko'y pusil. Atagi kong kwarta. O sa walay paglangan gitunol sa teller kaniya ang dakong kantidad sa maong salapi. Yang mitawag og pulis sa mga kawani sa maong bangko. Milingkod lamang si Lawrence og giulat nga dakpon o giuli ang maong salapi. Yang mitawag na og pulis. Sayran, gihimo lamang niya kini aron mapresyo aron ingon makaikya siya sa iyang tigre nga asawa. Apan imbes na prison sa karsel, gisinstensyahan noon siya sa house arrest sa ilang balay nguyog hapon sa iyang asawa. Huwag mo katugato ang balita ng LRJ karong adlaw. Ako kini si Lolo Amado, pamigo ni Douglas MacArthur, amigo ni Yamashita. Dili lang ko wapo kay di magkumisteso, pero daghag mga eskolar. Thank you, bye-bye.